Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Maayong adlaw mga kaistoryang kahadlukan ug sa mga listeners ninyo, apil na pud sa mga taong kapadayong naminaw ug nagbasa sa binisaya nga horror story. Ako day si Jack. Ug kini akong gipadala na istorya, kaagi kini sa amigo sa ako ang papa. Ug basir pud kini sa istorya nga gisugid sa ako ang amahan. Ug diri nako sugdan ang ilahang istorya. Naay amigo ang ako ang papa nga nagngalag Felix. Ug wa gyud pud magdahom si Kuya Felix nga mahitabo daw to sa iyaha. Kini ang kaagi ni Kuya Felix nga di niya mahikalimtan. Kaagi kini niya sa usa ka lasang kung asa sila miadto uban sa iyang kauban ra pud sa trabaho. Usa ka adlaw daw ato, mikalit-kalit lang og shutdown ang ilang kumpanya sa minahan. Gakulang daw sa supply ang gikinahanglan para sa operasyon. Maong automatic nga gipang force leave silang tanan. Giingnan sila na magpaabot lang sila kung kanus-a mo balik ang adlaw nga pabalikon sila sa ilahang duty. Si Kuya Felix atong higayuna, miingon daw na mupauli na lang usa siya sa ilaha, kay wala man sad siya mabuhat kung magpundo ra siya sa ilang trabahoan. Mag-unsa man pud daw siya adto, pumpa niya. May unta to, ug gwardya daw siya kay magbantay-bantay ra siya sa minahan. Maong nakadesisyon siya nga moadto lang usa sa ilaha ug magpaabot na lang sa abiso. Ang katrabaho ni Kuya Felix nga itago lang nato sa pangalan nga Miko, miingon kang Kuya Felix na muuban daw siya kang Kuya Felix sa ilaha sa rason nga wala daw siya ilingaw pud. Usap pud, tapulan kuno daw si Kuya Miko nga muuli og sayo sa ilaha. Anad pud ni kinis Kuya Miko nga mag-uban-uban ni bisan kinsa. Atong higayon na, misugot ra pud si Kuya Felix na mag-uban sila ni Kuya Miko. Kay aron na siya kauban ni pauli ug nagplano pa kini sila nga mag-inom daw kuno pud. Human sa pag-impake sa mga gamit nila sa trabahoan, may diretso na og pauli si Kuya Felix ato ug misabay si Kuya Miko sa iyaha. Dayon, nag-angkasay na sila ato sa motor nga service ni Kuya Felix. Dihang mipauli na si Kuya Felix ato, nakaagi daw sila ato sa kalsada nga naipang pangagaambo dapit sa agianan. Habog kaayo maong pangpang ug makita pud ngadto ang habog pud nga mga baging ug tanom nga nagkumbitay sa maong pangpang. Namangha si Kuya Miko ato sa iyang mga nakita ug miingon pa daw kini na nindot man daw kuno kaayo ang dapit nila ni Kuya Felix. Misamot ang iyang kamangha dihang nakakita si Kuya Miko nga naay nagkumpayot sa mga baging. Aduna siya nakita adto nga mga kumpayot. Mga wild daw kini nga mga unggoy. Ug kita pud kaayo niya ang mga klase-klaseng langgam nga galupad-lupad pud didto. Apil na pud ang mga nagkalain-lain nga klase pud sa mga tanom. Nangutana pa si Kuya Felix ngadto kang Kuya Miko kung mukaon ba daw siya og langgam. Miyango si Kuya Miko ato ug gipangutan sad kini Kuya Felix nga kun mukaon ba daw sad kini siya og unggoy. Miingon si Kuya Miko nga sa tibok niyang kinabuhi, wa pa gyud daw siya makasulay nga makatilaw og lasa sa unggoy nga karne. Kay makaon ba gud ay na? Pangutana ni Kuya Miko kang Kuya Felix. Miingon si Kuya Felix nga kung gusto ba daw siya mosulay. Wala dayon makatubag si Kuya Miko atong higayuna, pero miingon pa siya na kuryoso siya kung unsay lami daw og lasa daw niini. Makahibalo ra niya daw si Kuya Miko kung makatilaw na niya kini ug kung gustuhon po daw niya. Padayon lang si Kuya Felix ato sa pagdrive ug gastorya-storya pa sila og lain sa mga butang kabahin sa ilang lugar ug sa ilang trabaho. Naabot na sila adto sa ilang ka Kuya Felix na balay, unya mikaon sa sila ato ug sa ilang panagstorya samtang kakaon. Nahinabi ni Kuya Felix ang kabahin sa ilang gistoryahan kaganiha, kadtong ang kabahin sa unggoy na karne. Ug miingon si Kuya Felix nga may mas maayo nasulayan daw nila karon manguha. Kay timing, wala daw kuno sila trabaho. Mangita na lang daw kuno sila og unggoy ug langgam nga pwede unya nila nga sudanon.
Nainteresado si Kuya Miko ato ug gipakita dayon ni Kuya Felix ang pusil de bomba nga gamit sa pagpangayam. Hinatag pa daw ang maong pusil gikan sa uyuan ni Kuya Felix nga usa puday ka mga ngayam, mga ngaso o hunter sa laing lengguwahe. Gusto sa daw ni Kuya Miko atong higayuna nga makamao paggamit sa pusil de bomba o gusto pud niya makahibalo kung unsaon ang pagpangayam sa lasang. Human sa ilang pagkaon, mipahuwayo sa sila kadali ato ug dayon nagkuha na si Kuya Felix sa iyang mga gamit nga ipangsuot paingon sa lasang. Ang plano nila kay adtuon ang katong naipangpang nga nailang nagian kaganiha nga daghan kaayong langgam ug wild food nga mga unggoy ang makita. Andam na kaayo si Kuya Miko sa ilang lakaw ato ug nagpaabot na lang siya kang Kuya Felix sa pag-signal niini nga mugikan na. Pagpadulong pa nila ngadto, may istorya si Kuya Felix kang Kuya Miko kung nakasulay na ba sad siya ng lamat. Nangutana si Kuya Miko kung unsa na sa daw na. May istorya si Kuya Felix nga ang lamat maunang moadto kag dapit nga naay gusto nimong adtuan pero makabantay na lang daw kini ang miadto nga mura lang daw kun og balik-balik sa imong giagian hangtod nga masaag na lang. Mura daw og sige na lang og balik-balik sa iyang gilakawan. Gipasidan-an si Kuya Miko ni Kuya Felix nga og makabantay na gani siya nga mura gabalik-balik sa agianan niini, balihon gyud dayon niya ang iyang mga sapot para makabalik kini sa iyang giagian. Biyango ra pud si Kuya Miko ato ug miingon gyud pud dayon nga imposible pud daw nga may salaag siya nga muuban ra man gyud kini siya daw kang Kuya Felix. Dili swito si Kuya Miko pud sa maong dapit, maong di gyud siya mobiya o mopalayo man lang gali kang Kuya Felix. Naabot na sila sa lugar sa lasang ug nipwesto na sila adto nga dapit. Nga hilom-hilom ra gyud sila ato ug sakto mga alas 3 na to ang ilahang pag-adto kay mao nay oras nga magsugod na og pamauli ang mga langgam sa dapit. Unya magtapokay ug timingon lang kini nila nga naa sila'y makuha. Gapaabot lang gyud sila atong orasa. Mitago pa sila sa ilang gibuhat nga balay-balay gamit ang mga dahon sa lubi ug mga sagbot nga gatapok niini. Sa ilang pagmatyag sa palibot, nakabantay daw si Kuya Felix nga murag naay gasigi og tingog ug sa iyang nadunggan, tingog kadto sa unggoy. Miingon pa gyud dayon si Kuya Felix ato na di usa magsaba og maglangas kay og naay moagi adto na unggoy, iya daw kini nga pusilon. First time nga nakasulay ni Kuya Miko ato nga makadungog ingon ato, medyo hilom na gyud ang palibot ato ug wa magdugay, miagi gyud ang unggoy ato bangan sa ilang gipwestohan. Milingi-lingi pa daw ang mong unggoy ato sa palibot ug way kaalam-alam nga gisayta na day kini sa pusil. Misin niya si Kuya Felix ato nga dili magsaba ug dayon gipusil niya ang mong unggoy sa lawas niini perting pagkaiguas sa unggoy. Apan mikalit lang kini og dagan paingon sa kasagbutan nga sa tan-aw ni Kuya Felix nga nagkadugo na gid kini. Gigawas kini nila ug dayon gigukod nya gitan-aw kung asa kini ni padulong. Abtik kaayo si Kuya Felix nga nakagawas sa ilang gihideoutan ug si Kuya Miko wa dayon makaapas ni Kuya Felix kay kusog kaayo kini nga midagan. Abtik kaayo si Kuya Felix nga gagukod sa unggoy nga samara na ato sa pusil de bomba. Sa pagdagan ni Kuya Miko na ato, naslide siya og kalit ug naligid siya sa labong ug tag-as kaayo nga makasabutan. Hinungdan nga nabian gyud siya ni Kuya Felix. Wala na kahibalo si Kuya Miko ato ug asa siya naabot kay maayo gud niya pagaligid. Wa na siya kahibalo kung kapila siya ato nabalitok sa kasagbutan. Si Kuya Felix daw atong higayuna perti nang gukod sa mong unggoy aron maapsan pa niya kini aron pusilon kini niya pag-usab. Layo-layo na to ang iyang nadaganan ug gatuor sad siya atong orasa nga si Kuya Miko gasunod ra sad sa iyaha. Apan paglingi niya, wala na si Kuya Miko sa iyang likod. Gitawag niya si Kuya Miko ato ug wala kini motubag o maski tingog man lang, wala gyud siya nabatian. Gitawag kini ni Kuya Felix sa makadaghan, apan wala gyud kini motingog si Kuya Miko gyud. Nakapamalika si Kuya Felix atong higayuna kay wala gyud niya maapsi ang unggoy, nawala pa gyud si Kuya Miko sa iyang likod. Taod-taod ato nga pabalik na unta si Kuya Felix sa giagian niya, nakabantay siya nga naay naglihok sa palibot niya. Kanaas kini nga naadapit sa may kasagbutan. Duda niya
murag na itingog og yapak daw kini sa unggoy. Paminaw niya ang unggoy tingali kadto nga iyang napusilan kaganiha. Mukalit lang daw kun og balhin-balhin ang maong tingog. Usahay naa daw sa likod, usahay sa kilid sa maong kasagbutan. Kadugayan sa sige og bantay ni Kuya Felix, nakabati siya og tingog sa unggoy sama sa katong pagpusil niya. Nahibulon lang gid si Kuya Felix ato nga kun ngano ingon ato ang iyang nabatian. Muram daw kuno hinunog na naghan ang mga unggoy sa palibot ug gihamok siya sa mga lain-lain nga tingog sa unggoy ug gasigi kini igsanting sa iyang mga dulunggan. Galibog na si Kuya Felix ato ug asa ang unggoy napit. Wa pa gyud daw kuno sila kuha ug padulong na pagid mosalok ang adlaw daw atong orasa. Kalit lang daw na imiambak sa naong ni Kuya Felix ato, nya dayon midagan kini og abtik ayo. Nasamadan gyud si Kuya Felix atong higayuna. Sa tan-aw niya, unggoy daw kadto nga miambak sa iyaha, nya nanimalus kaniya. Nasamadan ang iyang naong og nagkadugo. Pagtan-aw niya sa dugo, naa na sad kini ni atake niya ug lain pa gyud nga unggoy ug gipaak siya sa may likod niini. Perting kisi-kisi ni Kuya Felix ato ug gipangitaan yun niya paagi nga makuha ang maong unggoy nga nagkumpayot ug nakuptan kini niya. Unya nalabay kini niya dayon ug naligid kini sa may kasagbutan paingon. Nagunitan ni Kuya Felix ang iyang pusilibomba ug nagdala siya para itiyon na kini sa dapit nga nalabayan sa unggoy. Nagkadugo nagmaayo ang naong ni Kuya Felix ato ug kulba sad kaayo siya ato og sugod na. Gitawag pa niya og balik si Kuya Miko ato apan wa gyud Miko nga nadunggan gihapon. Nagpangagot na sa ngipon si Kuya Felix sa iyang kalagot kay nasabad na siya ug napaakan pa gyud siya sa unggoy. Iya gyud daw kini nga balusan. Sa siging lihok atong sa may kasagbutan, gisugnaban kini niya dayon ug gipusil niya didto sa maong dapit. Siguro na gyud daw siya ato nga ang unggoy daw ang naa didto. Mipusil siya sa ikaduhang higayon ug sa dihang pagkakita niya, nahimasmasan siya sa iyang kaugalingon kay wala damhan ni Kuya Felix dihang iyang nakita nga ang iya daing napusilan si Kuya Miko kadto. Grabing pagkadugo ni Kuya Miko ato tungod sa pagkaigo niini sa may abaga ug sa mga samad po diini dihang naligid kini siya pagkaganiha. Miingon pa si Kuya Miko nga kun nganong gipusil daw siya ni Kuya Felix. Naulian si Kuya Felix dihang nakadungog na siya sa tingog ni Kuya Miko na nasakitan ug nagpingit kini sa kasakit. Gikuha giday ni Kuya Felix Kuya Miko ug gialalayan sa iyang pagkahigda. May nalanggani kay sa abaga ra naigo si Kuya Miko ato. Gadali-dali gidayon si Kuya Felix ato ug Kuya Miko nga mogawas na sa lasang kay misugod na og salop ang adlaw. Gitabunan ni Kuya Felix ang nagkadugo nga samad ni Kuya Miko sa abaga ug milahos dayon sila ug pauli sa ilaha. Bahalag wala daw sila kuha atong higayuna. Pag-abot, nanawag dayon sila og ambulansya kay magpadala sila sa ospital aron magpatambal. Grabe ang kakuya sa pamilya ni Kuya Felix ato ug sa ilahang mga silingan. Dali-dali gyud dayon sila nga miadto sa tambalanan. Sa hospital, dito na sila nagkaistorya ni Kuya Felix ug Kuya Miko sa nahitabo. Ug miangkon si Kuya Felix nga sala niya nga napusil niya si Kuya Miko tungod kay gilamat siya atong orasa ug dako niyang pagtuo nga ang lugar kung asa nalabay si Kuya Miko mausad ang giadtuan sa unggoy nga mipaak sa iyaha ug nakasamad sa iyahang naong. Maayo na lang gani kay wala kaayo magrabihi si Kuya Miko sa nahitabo ug misaad na sila nga di na gyud nila usbon ang ilang gibuhat kay wa sila kahibalo ug unsay sunod nila nga dangatan adto na lasang. Gilamat sila sa unggoy nga naa didto ug sa dapit nga katingalahan pagyud kaayo. Sukad-sukad wala na gyud mobalik si Kuya Felix adto na bahin sa lasang nga naadtuan nila kay makahinumdum siya sa nahitabo nga lamat nila ni Kuya Miko. Og mao kadto ang istorya nilang Kuya Felix ug Kuya Miko nga nasinatian nila ang lamat sa lasang. Dagang salamat mga kaistorya ug unta mapilian kini ninyo ang akong ipadala na istorya para ma-feature kini sa usa sa inyong mga ma-content. Dili tuod kayo hadlok apan maski ako di jud ko gusto nga maka-experience og lamat kay basin unsa unyay bati nga mahitabo pud diri sa ako. Kini si Jack ug maayong adlaw kanatong tanan. Shout out time.